Yugog, maluoy ka, ting eskwela na. Wala school supply ang ubang bata, basin matagaan mo pagtagad. Awat, ting eskwela naman ninyo. Sorry kay busy miya, pero ay kamalaka. Kay ting eskwela naman, baka pasar kaya pala sila kay maghatar na wax. Ito maghatar tayo school supply, muna mo request. Pero ni Victo! Mga bata! Sabi mo na! Sabi gusto ninyo! Pabagsakot na mo! Bas! Pangbagsakot na mo tanan na! Pero huwag ka mabagsak! O bani ko ninyo mga tag-tag school supply sa estudyante! Basta kayo amoy mga pulos na! So karoon, ubanan ako mga estudyante! Mga tag-tag school supply! Nasasabik sa unang araw ng eskwela. Ano? Mga tag school supply! Dito! Wala man daan sulot tanan! Basta manigang nga, ay magpanigar nyo tayo mga bata! Sa manigang security guard nga! Asa? Wala pa naman ang klase. Papalaw ka! Papagay polos ka guard, uban lang ta mga tag school supply! Hoy! Asan mo? Ma'am! Principal! Asan mo? Mangatag niyo school supply! Uban ka lang! Ta! Mangatag kami sa gulan! Ta! Mangatag kami sa gulan! Uban ako ang gwardiya, principal! Kung maestra, mga estudyante nga munggol! Dito! Mamili tag 5 ka tawo tag 5 keys sa lucky sharer o mag-deposit sa link na sa comment section. Mga tag mi bisag ulan bisag kapoy kayo. Ha? Mga tag yun mi kay para nis inyo. Pengo na binigto. Mga tag na ta, dagang kay mga bata oh. Ay babae man siya. Ha? Ano na siya sulod. Okay na sa inyo. Pangutanon kung unsay lang maingon, unsay nyo maingon? Oh, di ba? Mga atag na tagtiwas, let's go! Did I get too much? Did I Wala na may kwan. Pakaiskon. Mata-mata sa mumba na. So, natay pinaka-importante nga tagaan ni siya maka-eskwela ta bani ko. Wala na. I'm so sorry. Ba. Eskwela ba? Eskwela. Yay! Hey guys, pananaw ka ng cum laude. Di na siya graduate na siya. Pagkaroon natin nakita na hunungan sa nato kay siyempre dire sa bukid-bukid namang yung mga maglisod og palit unahan gyud na atong bukid. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day it doesn't work. Somewhere we'll soon make a change. Tara eskwela, balag dili ma-honor basta dili maka. Oh, very good.
Color na ay crayon. Wow! You're so grateful. I love you. Ayan, dili mo honor basta dili maka. Yeah. Gigit. Bye. Bye-bye. Dili pa diri mo man ang video kay mga atag pa ta. Pero tanawa mga gobyerno. Oh. Tarungan na niyo flood control ya. Kulira. Sige ra mo glalis Malacanang nyawa nga. Sige ra mo glalis yas Malacanang. Wa mo naglatos mga tao. Mga yawa kay mo kwarta. Kako ba ninyo ipanghurot ninyo gatag? Mga tigwang naman ninyo po ninyo mga puslan. Mga matay na mo. Mga tapay biktiwas. Bag, tagay. Wala na dagko pero ang sulod ana pandag ko. Tulo gi, tulo. Oh, gi. Ina lang dia. Oh, tulo. Ay, tulo ka lang. Na. Credit kuan. Ang sulod ana nay pang kuan. Na pila ka po kay mo credit? Isa din, tulo ko. Imong Elementary, tulo. tulo. Oh. Palitin na lang dito. Palitin na lang na. Ay, salamat. Dugay lang, Oh. ka ba? Sige na. Nanimagi. Tara. Sige. Picture ka na, picture. Picture sa picture. Yung pa-picture ni. Uy, ginoo ko. Mga sister man ini. Sige. Mana, larga. Patsi na. Ta, let's go. Let's go. Kaya kakitao. Mga idol, diya ragit tama na kay hurot na ang atong pangatag. So, sige, labay. Wow, di. Maglabay na ko, may isa lang kasyat, pe. Ako maingon sa inyo, palanggaan ninyo ang inyong maestra. Kay mauna ang maghatag og silbi sa inyo sa eskwelahan og gabay sa eskwelahan kay mga balik ka sad. Og dire, naay gilabay nga bao-bao. Haho. Ay, barsa. So karon human atong panghatag. Diara gyud tama na. Salamat kayo og pasensya. Kamo mga estudyante, pagtarong mo eskwela, pagkahuman unta mo makahuman mo tanan. Ako maingon po sa inyo, palangganan niyo yung maestra ug maestro. Kay muna sila inyong ginikanan sa eskwelahan. Pero kamo mga maestra, palanggaan gyapon na ninyo inyong mga estudyante. Kay muna inyong mga anak sa eskwelahan. Sumunod na, diara tama na video. Kasama sa may sarito. Nagsugo na klase? Let's go!